Sa Biblia, ang mga babae wala gyud ni ginhatagan og dako nga pagtagad, labi na maghisgot og list of generations tungod sa patriarchal system or male dominance. Apan dinhi sa Book of Matthew chapter 1, makita nato ang list of generations gikan kang Abraham hangtod kang Ginoong Hesus, ug katingalahan kay dunay upat ka ngalan sa babae nga gimension dinhi, si Tamar, si Rahab, si Ruth ug si Bathsheba. Hining upat mga Gentiles ug dunay involved nga prostitutions except kang Ruth. Interesting kayo nganong wala giapil ang asawa ni Abraham ug asawa ni Isaac tungod kay ang author dunay gusto nga ipasantop ngadto sa iyang gisulatan. Ang mga Hudiyo prejudice ni sila sa mga Gentiles ug mga prostitutes, apan gusto ipasantop sa author na si Ginoong Hesus ang Mesiyas ang uban sa iyang mga ginikanang Gentiles ug prostitutes. Dili gyud nato hukman ang tao kung unsa siya o grabe makasasala ang iyang mga binuhatan. It's because maybe someday mo ni gamiton sa Ginoo nga mahimong panalangin ngadto sa uban.